Gisa ulog, karong adlaw, Hulyo 6, 2026 sa Bombo Radio Philippines, ang makasaysayon ng ika-60 nga anibersaryo, unom kadekada sa padayon og walay hunong nga serbisyo sa katawang Pilipino, pinaagi sa tukma, paspas og kasaligan nga pagbalita. Sukad sa pagtukod ni ini ni atong Hulyo 6 sa 1966 sa visionary founder nga si Don Marcelino M. Florete Sr. o karon ubos sa pagpangulo ni Dr. Rogelio M. Florete, chairman sa Bombo Radio Philippines. Ang Bombo Radio gikan sa usa ka istasyon ngadto sa labing lig-on og labing kasaligan nga network sa radyo sa Pilipinas. Sa pagkakaron kini adunay 32 sa kahingpit nga digitalized nga mga istasyon sa AM ug FM sa top 25 nga syudad ug probinsya sa tibuok nga nasud. Gawa sa pagsibiya, ang Bombo Radio nagpadayon sa pagpakita sa dedikasyon ni ini sa pagserbisyo pinaagi sa programa nga naghatag og direktang tabang sa katawhan sama sa Bombo Medico nga naghatag og libreng serbisyong medikal, dental ug optikal, dugong bombo, ang nationwide bloodletting campaign og Bombo Music Festival nga nagdasig og nagsuporta sa original Filipino music. Ang Bombo Radio nakadawat usab og daghang pasidungog og pag-ila sa Pilipinas. Apili ini ang pag-ila sa Bombo Network News isip Best News Program sa Catholic Mass Media Awards niadtong 2024 ug 2025 og gihinganlan nga Radio Network of the Year sa 2026 Pro Patria Journalism Award og Rotary Club of Manila. Dungan sa selebrasyon sa ika-60 anibersaryo sa Bombo Radio Philippines, giyatagan og galangdo na si Dr. Rogelio M. Florete, chairman sa Florete Group of Companies, ubos sa iyang pagpangulo sa Bombo Radio Philippines, nahimong labing lig-on og kasaligan nga institusyon sa pagsibiya sa Pilipinas. Gipalapad niya ang operasyon sa network, gipadali ang modernisasyon sa mga istasyon o gipaligon ang kultura sa profesionalismo, integridad o tinuod nga serbisyo publiko, diin ang iyang prinsipyo. Ang kamatuoran dili mausab ug ang kahusayan mao ang sukdanana, mao ang iyang giya sa libuan ka mga tigbalita, tigsibiya og mga empleyado sa Bombo Radio sa ilang adlaw-adlaw nga kakugi. So the effort for perfection should be constant. Constant na yan, hindi. Non-negotiable for us to present a good, entertaining program. Si Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman sa Florete Group of Companies. Tungod sa iyang talagsaong kontribusyon sa industriya ug negosyo sa media, gidayeg si Dr. Florete isip Lifetime Achievement Awardee sa Association of Broadcasters of the Philippines, sa KBP Captain of Industry in Media sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Western Visayas ug makadawat usab og daghang uban pang prestigyosong pag-ila, lakip ang Ninoy Aquino Award for Nationalism Golden Salakot Award, Diamond Lifetime Achievement Award for Mass Media, Honor of Iloilo Award o Business Icon in the Visayas. Daghang salamat Dr. Rogelio M. Florete. Pinaagi sa imong pagpangulo, ang Bombo Radio na himong labaw pa sa usa ka network sa pagsibiya. Nahimo kini nga usa ka institusyon nga labing gikasaligan sa katawang Pilipino o sa Pinoy-anan sa kamatuoran sa tinuod nga serbisyo publiko. Basta Radio, Bombo!